YouTube ni, sa YouTube. Dogs guys. Karina, ulan kay diri sa among gawas. Namong kuano bibi nga kuano Ilyas, bibi Ilyas. Dara ka magpalit ng phone si mama. Diyan ka. Balik kami. Ulan kaya mo diri guys, so hi YouTube. Among sudan no. Hmm?
Hi, Karina. Hi. Good morning. Good morning.